Maayong buntag sa tanan. Ah, ako karon ang magpaambit sa pulong kay mo may instruction sa atong mahal nga obispo. Ang atong tema karon haom. Haom sa atong sitwasyon. O sa kanunay haom ang gitanan. Ang pulong sa Ginoo sa matag gutlo sa atong kinabuhi. Pero kung nata diha sa mga kalibog, mga kahadlok, ang atong ebanghelyo karon mao'y atong sandigan para mawala ang atong kanang mga anxiety, mga kabalaka o kining pagduha-duha. Ang atong tema, the bread of life, our source of godly wisdom. Ang pan sa kinabuhi atong tuburan sa Dios nung kaalam. So unsa man ang ato sang reviewhon unsa ning wisdom. Unsa bay kalainan nini sa kahibalo or knowledge og ang wisdom. Tanan sa ato adunay kahibalo og aduna poy wisdom. Pero dili lang kayo nato na siya di lang ta conscious niya ng mga butanga. So wisdom is the soundness of an action or decision with regards to application of experience, knowledge, and good judgment. So soundness, what's meaning soundness? Soundness is the quality of being competent and reliable. So masaligan, sound, effective. So mao ni ang wisdom nga ato ning gamiton sa matag adlaw. Gikan sa atong kaalam, gikan sa atong kahibalo, ato ning gamiton, so gitawag ni siya og wisdom. So kung magpabili ni nga kahibalo, wala na itong igamit na sa itong una-huna, magpabili na po ni siya nga kahibalo, dili ni matawag nga kaalam. So bread of life. Throughout the Bible, bread is the symbolic representation of God's life-sustaining provision. Matod pa sa Google. So, pero sa ato nga mga Kristiyano, so kabahay na gini sa atong kinabuhi ang pan sa kinabuhi nga atong giparte matag Domingo o matag panagtigom labi na sa atong iglesia nga kadunay ta kadadlaw ta adunay kini ang mass. Kung kadadlaw mo mag-attend sa mass, so kadadlaw mo makapartake sa gitawag og tuburan sa kinabuhi nga mao ang kini ang lawas og dugo ni Kristo. So atong paninguhaon karong mga panahuna kay wala naman ta sa ECQ, hinaot nga mudaghan pa ang mo attend sa among daily mass o opportunity kay neto ni para motubo ang atong pagkakristohanon. Godly wisdom. Unsa man ning godly wisdom? So Diyos nung kaalam sa Bisaya. So it is not just knowing what is good for you, but applying that knowledge into our daily life. So muni ang godly wisdom. So matag adlaw atong gigamit ang kining kaalam. So ang kaalam sa matag usa kining dili parihas labi na sa mga panagsara makabati sa pulong sa Ginoo. So mura og gamay ra pod ang kini ang kaalam nga gikan sa Ginoo. So kung kulang ta sa kaalam, so murag minus pod ang atong mga pag-aplikar sa atong kinabuhi sa matag adlaw. So in James 1 verse 5, ningon diri nga, but if any of you lacks wisdom, you should pray to God, who will give it to you, because God gives generously and graciously
to all. So mo ni ang pasalig sa Ginoo, pangayoon nato sa iya. Pero saon man nato pagpangayo sa iya kung dili ta makadumdum sa mga pulong sa Dios, kung dili ta makasimba. So diha gid sa atong pagsimba mutubo ang atong kaalam nga moy atong gamiton. Kay matod pa ni Kuya Kim, ligtas ang may alam. So panahon sa COVID, ligtas ang may alam. Panahon sa atong kalisdanan, ligtas ang may alam. So, importante kayo ang kaalam sa matag usa dini kay buhi pa man kita. Sa tong first reading sa chapter 9 verse 1 to 6. It talks about wisdom and stupidity. Sa maning stupid. So daghan ang pwede natong ang synonymous ng stupid, pwede evil, pwede kanang kining stupidity kining kahig ulo nga bisag gisultihan na dili lang gyud gyapon patuo muning stupid. Stupido dayon kini ang wisdom, kaalam. In verse 5 ningon diri nga dali kamo kaon kamo sa giandam kong kalanon alang kaninyo. In verse 6, biyai ang pagkawalay alamag ug mamaayo ang imong kinabuhi. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. So mo ni ang giingon nga dili gusto sa Ginoo nga magpabilin ta nga walay alamag. Kay unsaon man nato pag-atubang sa kinabuhi kung wala tay hanaw sa kinabuhi. So mo ni ang giingon ni Ginoong Hesukristo o Ginoo sa atong Ginoo. So unsaon man nato pag pakigubat sa atong mga problema kung kulang ta sa kahimanan o kagamitan o himan nini. So kaalam mo'y atong kinahanglan. So kitang tanan mamahimo kitang malamon kung atong tinguhaon. So sa gikaingon ko na kaganina nga ang kaalam nagikan sa atong pagsimba. Kaya ang kaalam gikan sa Dios. So hinuon ang Dios ato mang maistorya bisan asa, pero di bang ganit ta maka abot sa simbahan unsa pa ka kung asa ta paingon. So sa atong pagsimba atong dugangan ang atong kahibalo, atong kaalam unsaon pagpakigbatok ang matag problema sa atong kinabuhi. Ang taong dautan, mga garbuso, mga stupid, lisod kaayo idil. Aduna sila'y kaugalingong prinsipyo nga dili nato maistoryahan. So usahay labi na sa mga batan-on, amo ni kasagara ang mahitabo sa mga batan-on. Labi na kanabitong nasa adolescent period. So kini ang period nga murag hyper kining mga batan-on. Kay niagi mamasad-tadyan ang kanang stage sa growth nga mura og agresibo ba nga kung sultihan dili maminaw mo magbagot po tinuon mo suki hinuon. So mo ni atong bantayan mga batan-on sa mga hamtong-hamtong na murag ni settle na ang kini ang mga pagtulunan sa Dios. So kalmado na kini mga batan-on kay mo pa ilang kuan ba mo pa ilang pag angat sa kahibalo. So munang nahimong agresibo sila. So muna nga ilang giisip nga sila insakto. O mosab na sa mga tao nga hamtong nga gahi pag ulo. Labi na kanang ilang giisip nga sila ray insakto.
Kanang mga tao nga dili mo bilib sa uban, ang ilang kaugalingon, ang ilang gibiliban. So mo na ang bantayan nato isip mga Kristohanon. Kay asa man ka mo nabulong dana, diha pa kamo sa malamon o kanang stupid. So karon kini isip pag tandog kanatong tanan nga kinahanglan kita labi na sa kita nga mga Kristohanon matawag ta nga mga maalamon, dili kanang mga stupido nga mga tao. So in verse 7 sa atong first reading, if you correct conceited people, you will only be insulted. So conceited, maoning mapagarbuhon, kanang self-centered, nga ilang kaugalingon ra ang aktor, ilang kaugalingon ang kiniang star. So sila ra ang labaw, moning mga conceited nga mga tao. If you will reprimand evil people, you will only get hurt. So, dauton lamang tanila. So, mo ni ang mga kinaiya sa mga evil people. So, sa atong circle kada ni, nabakay sama ni ini, nga dili maistoryahan. So, hinaot nga sa hinay-hinay, atong ma-examine ang atong kaugalingon, mahintungod nining mga butanga, kay mo ni ang makapahinder sa atong pagtubo diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. So dili ta kinahanglan nga mahimo tang self-centered nga mga tao. In verse 8, never correct people. They will hate you for it. So ayaw badlunga ang taong garbuso kay kasilagan ka lang niya. So pasagdi, iampo na lang kay madaot usab ang inyong relasyon kung imo siyang istoryahan, badlungon. So para pag-preserve sa atong relasyon, so ato na lang iampo ang atong mga kaubanan nga adunay kinaiya nga sama niini. So mo na ang atong ang kinabuhi si Kristohanon, mag-inampo ay ta. Kung atong na hunahuna or atong na discern nga mo ning kinaiya sa imong kauban, so iampo. Kay kung imong istoryahan, sigurado nga makuhaan ang inyong relasyon. Kini nga klase nga mga tao sigurado o kini ang gitawag og sirado kandado ang ilang hunahuna. So di sila maminaw sa sugyot sa uban. Ilang isip nga sila ray maayo. So kung gigon kay na mga self-centered nga mga tao. So kinahanglan nga ma-overcome isip nga Kristohanon. Usahay ra ba dili nato kini ang hibuluan nga naa na rin sa atong mga kinaiya, kining mga klase nga kinaiya. Nga mura og panghimaraoton nga kinaiya, pero naa na diri sa atong mga kinabuhi. So muni atong bantayan isip nga Kristohanon kay mahimo tang kapandulan sa uban. So imbis na kapandulan ta sa uban atong paningkamutan nga makadalata ug makalag diha tilan sa Ginoo, pinagi kanato. Dili kay mga wala na hinunang atong kauban tungod kanato. So muni ang atong kinahanglan nga pagkahuna-hunaon. In contrary sa taong maalamon, ang taong maalamon maupod kini. In December's, if you correct the wise, they will respect you. So muni ang kinaiya sa mga taong maalamon. Kanunay siya open sa mga ideya sa uban. Siya na mo filter nini kung angayan ba kini or dili ba. So muni ang kinaiya sa taong malamon. In verse 9, anything you say to the wise will make them wiser. So whatever you tell the righteous will add to their knowledge. So mga open-minded nga mga tao. So
ang maalamon kabalo ni sa mo discern kung kini nga mga butang makaayo o makadaot. So, mo filter ta sa mga issue nga angay natong istorya, sa mga makapadasig sa uban, dili ta mag-istorya og mga topic nga maoy makapalugmok sa paglaom sa uban. So mo ni ang kaalam, gamito nato ang atong kaalam. Kini nga mga tao gitawag nato mga open-minded. So kining open-minded dili po ni pasabot nga kini ang tanan na lang gyud nga kini ang pagtulunan iyang dawaton. Sa akong igong gayna, kabalo siya mo filter unsa ang angayan niya nga idugang sa iyang kahibalo. Ang matag tao o matag Kristohanon aduna gihapon niini nga kinaiya. Kinahanglan nga magsusi kita. We will examine ourselves in this area kay kung ang atong kinaiya may sama sa garbuso, walay mahitabo sa atong kinabuhi. Dili muuswag ang atong kahibalo. Kung dili muuswag atong kahibalo, mo epekto ni sa atong panginabuhi. Kita nga mga Kristohanon kinahanglan nga aware. We should know how to combat this attitude through the Word of God. Kay dinhi sa kalibutan, mao gayud kini nga kinaiya ang kasagaran sa mga tao, ilabi na sa tong panagsara musimba. Kay kaning panagsara musimba, ilang rasulan ni nga simba pa man ko. Nga pwede ra man ko magbasa sa Biblia sa balay. Mo ni ang kini ang mga linya sa mga tao nga dili hinimbahon nga magampo man ko. So mo ni ang kini ang ilang mga linya. So, mao na pahinumdaman ta kanunay nga importante gayod ang atong panagtigom, atong panagsimba. Og sa karong sa sunod na kung mga pagbagot-butan ni atong akong isulti ang kahimahinungdanon sa atong panagtigom. So in Romans 12 verse 2, do not conform yourselves to the standards of this world, but let God transform you inwardly by the complete change in your mind. So kay muraog kung nakagamot na gid ang kini ang way alamag, ang pagkadautan. So sa verse sa Romans 12:2 sa mo ni ang giingon, then you will be able to know the will of God, what is good and is pleasing to Him, is perfect. Kamo pahiuyon sa pamatasan nining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong panghuna-huna, aron masayra ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit, og makapahimuot kaniya. So mauna ang atong himuon isip mga Kristohanon para motubo kita diha sa kabubuton sa Dios. Ug sa ato'y ikaduhang pagbasa, gipahimangnuan kita sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan what God has told us to do. In verse 15, so be careful how to live. Don't live like ignorant people. So di ta mag-inignorante, but like wise people. So magkinabuhi kita sama sa mga maalam ug dili sama sa mga walay alamag.
So dili man ta makaingon nga wa ko'y nahibaluan sa pulong sa Dios. Kay matag adlaw matag simana mangita magsimba. O bisan sa mga radyo makabati man ta sa mga magwawali, daghan mga programa sa radyo, bisan sa atong mga Facebook available kung gusto nato. So dili ta makaingon nga wa ko'y hanaw sa pagkinabuhing Dios nun. Kay imo nang sala, imo nang gipili nga magkinabuhi ka nga way alamag. So isip simbahan kanunay naglantaw sa pag-uswag sa mga membro nga kitang tanan mahimong magmauswagon pinaagi sa pagbaton o kaalam sa Dios. So in verse 16, make good of your opportunity to have you have good opportunity. Make good use of every opportunity you have because these are evil days. So dili kini maayo nga mga adlaw. Ayo ha paggamit ang inyong panahon kay daotan kining mga adlaw. So dili nato usikan ang atong panahon kay ang matag panahon bulawanon. In verse 17, don't be fool then but try to find out what the Lord wants you to do. So ayaw kamo pagpakabuang paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Dios. So mo kini ang atong backbone, ang kini ang masabtan nato ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. So ang paghubog-hubog nga mo'y giingon diya sa atong second reading, mo'y gihatag nga pasidaan sa nga atong likayan kay besides nga makadaot sa atong lawas, ato pagayod nga giusikan ang atong panahon o magastuhan pa kita. So sayang, daghan masayang kung kita maghubog-hubog. So mga kalalakian na gid niyang ma-address kay murag panagsara man ang babae nga palahubog. Kasagaran palahubog mga lalaki. So mga lalaki ato lang i-minimize gamay ang atong kay di masad sala ang pag-inom pero ang paghubog-hubog sala na. So mag-inom lang ta. Di sila mag-inom-inom. So mag-inom lang, dili mag-inom-inom o maghubog-hubog. So drink moderately. Dili drink moderatso. So muna ang atong bantayan isip mga Kristohanon, maghimo ta og mga butang nga makapalipay kanato pero dili nato ipaabot nga kita makahimo og dili maayo. Unsa pa nga angayan natong buhaton? So tinguhaw nato ang mapuno kita sa espiritu kay sa atong panagtapok, usahay diya sa atong panagtapok, labi na sa mga kalalakian. So dili gid murag dali ra ma-adjourn kung walay katong bino. Dali na ma-adjourn. Kataod-taod, una na ko, Father, una na ko, Brad. Kay murag mingaw man. Pero nagani kalingawan nga ipasapasa. So, madugay-dugay ang kiniang panagtigom. Plus, mga istorya pa ganang ilalom dagat ba? Istorya ilalom dagat. So, mga labi na ka ng parada mo, bahakak na yan, mga green jokes. Muna na ang pulutan sa mga kalalakian. So, muna ang pagsayang sa itong panahon, niini nga panahon. Muna sa mga kalalakian. Sa mga kababainan po, kasagaran magtapok, kung sa may buhaton, dili ta magamit ng kuhan kini ang word nga, overuse na kayo. So, maghisgot, may tungod sa ubang tao. Muna ang ilang kuan pod maghisgot sa ubang tao. So, muna ang kasagara
nga mahimo pod sa mga kababayan. So sa ingon ini, ato gihapon giusikan ang atong panahon. Kung magtapok ta, so kinahanglan nga anaagid kanunay ang gahin sa mga pagtulunan sa Dios. So mo ginang atong kini ang buhaton. Ito sa atong gibasa kanina, magamito na itong mga salmo. So buti pasabot nga di na to kalimtan ang atong pagdesigay sa usag-usa sa dihang magakatapok kita. Kini ang kasagaran nga buluhaton nga atong gihimo, nga atong gisayangan sa atong panahon instead sa paghimo sa mga butang nga makapahimot sa Dios. O sa kanunay dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa atong Dios nga mahan sa tanang butang pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. So kining tanan para sa atong pag-uswag diha sa espirituhanong aspito sa atong kinabuhi. Kay sa sinugdan mao na gini ang pagtulunan sa simbahan nga motubo ang atong kining espirituhanon nga kinabuhi. Kay kung motubo gud ta sa espirituhanong kinabuhi, mo follow ra ang tanan. Ningon ba diya sa kuan nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. So mo ni ang gipasalig sa Ginoo. Pero usahay lagi kay sayon ra ang pagtuon, sayon ra ang pagmemorize, sayon ra ang pagsabot, pero diha sa pag-aplikar, diha ta nag-struggle. So mo na nga sa kanunay kita gipahinumduman sa mga butang nga angay natong tinguhaon sa atong kinabuhi. Kaya nga atong obispo kanunay naglantaw para sa atong kayuhan, para sa pag-uswag sa atong mga kinabuhi. So in our gospel this morning, so naghisgot kini sa mahitungod sa pan sa kinabuhi. So kinsa ang pan sa kinabuhi? So in verse 51, I am the living bread that came down from heaven. Si Kristo mao ang pan nga gikan sa langit. So if you will eat this bread, you will live forever. So importante kayo ang atong panagsimba. Kaya diya sa atong panagsimba, atong gisulod si Kristo sa atong kasing-kasing pinagi sa pagpartake sa atong communion. In verse 52 to 53, Jesus said, if you do not eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, you will not have life in yourselves. Those who eat my flesh and drink my blood have eternal life, and I will raise them to life in the last day. So mo ni ang pasalig sa Dios ni Ginoong Hesukristo nga kinahanglan mo kaunta sa lawas ug mo inom sa iyang dugo. In verse 55 to 56, for my flesh is the real food, my blood is the real drink. Those who eat my flesh and drink my blood live in me, and I live in them. So mo ni ang kini ang realidad behind sa rights nga atong gipartisipahan sa matag gathering nato. So kinahanglan ato ning magtagaan og kini ang dakog bili. Pero lang sa mga bata nga mura og kini ang di pa kayo murag nabaw pa kang ilang pagsabot nining Eucharistia. Pero kita nga mga adunay stable nga panghuna-huna. So kinahanglan nga ato ning ma-dig deeper unsa gayud ang Eucharistia. Unsa ang behind niini nga sakramento. Og pinaagi niini kinahanglan nga ato kining kahatagan. Sa akong gikayon kay na dakong pagtagad.
o dakog bili sa kinabuhi. Nga mahimong mahinang punta kanunay sa pagpartik niini kay kini mao ang tinubdan sa atong kinabuhi. So kinahanglan nga murag dili lang ordinaryo nga atong gidawat nga sakramento sa lawas ug dugo, kundili ato ning dawaton nga kini ang mahinangpon ba nga aduna ni kahimuan sa pagmature nato diha atubangan sa Dios. Atong balikan ang verse 56 nga nag-ingon, "Those who eat my flesh and drink my blood live in me, and I live in them." So, if He lives in us, kung siya mipuyo kanato, makabaton usab kita sa atong gitinguha nga Dios nung kaalam. Kay siya mauman ang tinubdan sa kaalam. So kung atong itugutan nga si Kristo mupuyo sa atong kinabuhi, makabaton kita og Dios noong kaalam. Kaalam diin, magagiya ka nato sa pagkinabuhi nga Dios nun, ligdong og makapahimuot kaniya. So muni atong purpose sa kinabuhi, ang paghatag og kahimayaan sa iyang ngalan. So, kay siya ni puyo man sa atong kinabuhi, so aduna tay kinawag og Dios nung kaalam. Ang Dios nung kaalam maoy gi-equip sa Ginoo kanato para mahimo kitang mga overcomer sa tanang matang nga problema. So wala tay makulang kanato kung atong ipadumina si Kristo sa atong kinabuhi. So sa bisang klase nga problema sa kawadon, kung agita sa problema sa kawadon, so daghan ta kayog mga linya sa Bible diin makahatag kanatog paglaom. Philippians 4:19. So muni ang pasalig sa Dios nga siya mo-supply sa tanan natong mga gikinahanglan. Og kini ang Malakyas 3:10 nga mura og use sa gayo, pero digid gyapon kay natog katuman. So kinahanglan nga ato ning mabatunan sa atong kinabuhi. So mo ni ang usa ka problema. Kung diya sa panglawas, daot ay mong lawas. So mao ni ang usa nga angan yung buhaton kining sa Isaiah 53:5. So confess dayon relasyon si mong isigataw para dili mawala ang inyong maayong relasyon. So Malakyas 5:25. So pakig-uli dayon ayo taas sa imong garbo nga ikaw mo'y unahan, ikaw mo'y duula siya. Aron dili kaniya tugyan dito sa maghukom. Then protection. Para sa atong protection atong gi-declare matag misa, Psalms 91. So mo ni ang mga kini ang tools, mga armas nato sa buntog nato sa atong mga problema sa kinabuhi gikan sa kaalam sa Dios. So gihatag na kaniya kanato ang tanan nga alang sa atong pagkinabuhi. Ini kay importante ang Dios nung kaalam. Wala na kitay angay pa nga kahadlukan o kabalakan. Pero kay wala pa man kita diha sa kahupnganan, kaya proseso pamanta. So tinguhaon nato kanunay nga kita makaambit sa lawas og dugo ni Ginoong Jesucristo diha sa Eucharistia. Diha sa atong pagsimba matag Domingo o sa matag adlaw. Isip mga Kristohanon ato gayong tagaan og panahon ang pagsimba. Kay diha sa atong pagsimba before
ta mo partake sa lawas ug dugo, aduna may gitawag og liturgy of the word sama karon kun panagsara kita mo ambit o makaambit sa lawas ug dugo ni Kristo ug pag makabati sa iyang pulong, unsa na lang kaha ang atong pagtubo. Example nini kanang atong iro ba? Ang iro kung panagsara nimo na bahugan, kasi mana kaduha ra bahugan. So unsa may mahitabo sa iro, so kuan gyud. Kampig-kampig ang lawas na. Kikiay na ba? Kikiay. Tungkol sa kaniwang. So, yung anak po, ang atong pag-feed sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Kung panagsarata mo simba, panagsarata mo basa sa pulong sa Ginoo, maupod, luoy po kayo ng atong espiritu. O, kikiay gyapon. Kikiay gyapon mulakaw. Huyupon sa hangin, palid. O gamay nga pagsulay, wa na. Simplang. Di na makita simbahan. O paglibak ko na rin mga kauban kaniadto. So muna ang kini ang tendency nga mahitabo kung kita minus kayo diha sa atong pagpatubo sa espirituhanong aspeto. Ang pagsimba maoy essential karong panahona alang kanato nga mahadlokon sa Dios. Essential, sikat kanang essential panahon sa kuan, ECQ. Mga sakyanan essential. Kasagaran do not delay, essential. So karon sa mga Kristohanon essential gihapon ang pagsimba. Pero subo lang palandungon nga panahon niya nga mga panahona ang essential nato gipugngan pa gyud sa gobyerno, pero maay na lang karon kay na lift up na ang ECQ. So ato ning tinguhaon nga oportunidad nga kita makasimba. So daghan gyapon sa atong mga kauban tingali nga kahadlok gyapon simba. So tingali kulang sa kaalam o Dios nung kaalam nga gikan sa Dios. Sa katapusan, diya sa Salmo 111 sa itong basa kaganina. The way to become wise is to honor God. He give sound judgment to all who obey His commands. Ang pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga magkinabuhi niini makabaton og maayong panabot. So, ang atong buhaton simba kanunay. Imo ignay mong tapad nga simba kanunay. So simba kanunay para motubo ang atong Dios nung kaalam. Og mao kini ang atong ebanghelyo. To God be the glory. Good morning.